Maayong balita mahitungod kang Jesus o dili relihiyon, dili inyong simbahan kung dili sa Jesus lamang. Ingon ang pulo Kay maayong adlaw kaninyong tanan ug anino sab kini ang inyohang tawag ining programa sa TV Apolya Argumento ug ato ang tagaan na pod og reaksyon ning video nga gipasa sa atoa nya pagkauman maura ba ni kini ang ato ang makita sa ato ang palibot o sa ato ang tawag ini mga social media accounts nga tawag ining maka-distract ba sa ato ang gitawag og pagtuong Katoliko nga naman kay lagi gabit-bit og Biblia nya pagkahuman ayun tawag anang grabe gyud kaayo ka sana kung sa pa isog kaayo nga mo tawag ining mutudlo sa giingon nilang kamatuoran nga ilahang tawag ining giuptan nya pagkaman atuan ning usa-usahon ang iyahang tawag ining mga puntog iyahang mga argumento so ato na sugdan. yung balita mahitungod kang Jesus o dili relihiyon, dili inyong simbahan kung dili sa Jesus lamang. Ingon ang Okay. Kini nga tawag ini nga pagtuo sukwahi ni sa gitudlo sa gitawag og mga apostoles atong mga higalag mga igsoon nga naman kay ang simbahan og si Kristo dili gyud na pwede nga magbuwag nga naman sumala pa ni San Pablo Colossians chapter 1 verse 18 sumala pa ni San Pablo ngadto siyang sulat sa mga taga Colosas kapitulo 1 bersikulo 18 nag-ingon siya ang ulos sa iglesia nga mao ang iyang lawas. Siya ang naghatag og kinabuhi sa lawas, siya ang unang gibanaw sa mga patay aron siya maguna sa tanan. So kining iyang giwali nga dili na to pwede uban na to nga to nga gitawag og simbahan kay la si Jesus lang daw. So nahulog ang ilang giwali ang ulo lang. Way labot kining maong gitawag og lawas. Ya sumala pa na San Pablo bisan gani kami usa ka anghel nga magwalik ebanghelyo nga lahi sa among giwali ipatunglo. So kining pagtuwa ning bayhana ning mao nga gitawag og pastoyaha ay dili ni dawato nato nganuman kay sukwahi ang iyahang panudlo sukwahi ang iyahang argumento ug ang iyahang gibarugan subay sa gitudlo sa gitawag og mga apostoles. Continue nato. pulong sa Ginoo sa Marcos 16 verse 15 ug miingon si Jesus kanila, lakaw kamo sa tibuok kalibutan, dili ang maayong si Jesus kanila, lakaw kamo sa tibuok kalibutan o giwali ang maayong balita mahitungod kanako sa tanan nga mga tawo. Ingon siya sa Mateo sab sa 24 verse 14 o sa dili pa moabot ang katapusan iwali ngadto sa tibuok nga kalibutan ang maayong balita mahitungod sa paghari sa Dios aron mahibalo ang tanan nga Okay, so gigamit niya ang San Marcos kapitulo 16 bersikulo 16 nga sumalapan nila iwali apil daw kuno sila dili oy. Dili pwede nga mamahimong apil ning mga bayhana o kining maong nga tawag anong pastoyaha o kining mga sulpot nga magwaliwala sa mga klasada. Abi ninyo nga no kanang gisugot ni Ginoong Kristo mo nang iyang gipadala. Unya dili ta pwede nga magdala sa gitawag og maayong balita or di ta pwede magdala og magtudlo mahitungod sa iyang gitawag og pulong og dili ta gitawag og pinadala. Manang Romans chapter 10 verse 14 to 15 mo ni buti pasabot ni Kristo apan unsaon man nila pagsangpit kaniya kun wala sila mutuo ug unsaon man nila pagtuo kun wala nila hidunggi ang mensahe ug unsaon man nila pagkadungog kun wala kini iwali ug unsaon man pagwali sa mensahe kun wala gipadala nga magwawali. So kining maong ilang pag-angkon sa San Marcos kapitulo 16 bersikulo 16 ay dako kaayo ng kuan dako kaayo ng gitawag og bakak. Abi ninyo wala sila'y labot ana. Igo lang siya nangangkon nga apil daw kuno sila ana. Gibasa pud niya ang San Mateo kapitulo 24 bersikulo 14. Pero wa niya gibantayan, wala niya gibasa ang tawag ining 24:24 sa mao gihapon nga gitawag og kanang libro ug sa mao gihapon nga kapitulo 24:14 ato atong basahon tong iyahang giingon 14. Sige ingon dinhi ug kining maayong balita mahitungod sa paghari sa Dios iwali ngadto sa tibuok kalibutan aron masayod niini ang tanang tawo ug unya moabot ang katapusan. So ang pangutana ani karon mahitabo at ano saan ni nagsugod? Nagsugod ni San Lucas 24:47, nagsugod ni sa Jerusalem. Ang ilang pundok asa man nagsugod? Kabalo man ta nga sa Amerika na pagka man kalit nagbuto diri sa Pilipinas mura og uho nga na resulta lipak. So, ikaduha nga punto, kan di man labasahon ang 24:24, iabampi lang nila tawag ining gamay. 24:24, sige ingon din ni.
Kay manungha ang mga mini nga Misayas ug mga mini nga propeta maghimo sila mga dagkong milagro ug mga katingalahan aron pagpasalaag sa mga pinili sa Dios kun mahimo pa. So mao ni mga tawhanan nanungha, nanudlo og mga butang sukwahi sa gitudlo sa gitawag ug mga apostoles. Oh, lastly. Hmm. Tawan. Ingon siya, maayong balita mahitungod sa paghari sa Dios, mahitungod na Jesus, and ingon nga maayong balita Okay, atong iatras. maayong balita mahitungod sa paghari sa Dios, mahitungod na Jesus. Wa siya niingon nga maayong balita mahitungod sa relihiyon, maayong balita mahitungod sa iyong simbahan, apan ang pasabot diri kay Jesus. Kay walay maayong balita gawas na Jesus igsuon. Kung wala nagpakamatay si Jesus, dili na matawag nga maayong balita. Apan daghan kay gisulti sa ako nga usa ko nako kabulaang propeta, nagdadi bulaang propeta nga muwali sa pulong sa Ginoo. Amen. Naa. Naay tawag ining bula ang propeta nga magsulti mahitungod sa pulong sa Ginoo, mo bitaw mangagni, mangilad o tawag ining mga magtotoo nga bisan gani pinili sa Dios ilang ilaron. Basahan ako ng 24:4-5 ug 24, madam. Nya pagkaman nga nabaday tawagan ng mga mini nga propeta nagwalis pulos Ginoo. Basahon natong 7:21-23. Dili ang tanan nga magtawag kanang og Ginoo Ginoo makasulod sa hingarian sa langit kun dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa kong amahan nga atua sa langit. Kung moabot na ang adlaw sa paghukom, daghan unya ang moingon kanako, Ginoo, Ginoo, dili ba sa imo ngalan nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios og pinaagi sa imo ngalan gihinginlan manamo ang mga yawa og naghimo kami daghang mga milagro apan kon moingon ako apan ako moingon ako nya kanila wala ako makaila kaninyo pahawa kamong mga makasasala. Apil ka ani madam kay wala man ka sa iglesyang gitukod ni Kristo ginasurambaw ninyo pagbasa o pagsabot ang tawag ining gisulat o gitudlo sa mga apostoles nga gisugo sa ato ang Ginoong Kristo. Tama man lang nga iwali si Kristo pero dili tama nga ang Kristo lang pagkahuman dili nato iapil ang iyang simbahan kay ang iyang simbahan dili gina man nagbuwag. So man bantay-bantay ta pag makikita ta ani nila labi na sa mga kadalanan mo ang mga tawhana ang gingon ni San Pablo Roma 10:17. Pagbantay ka mo mga igsuon o maglikay ni adtong mga tawo bahin-bahin kaninyo. Kay kining maong mga tawhana wala mag-alagad kang Kristo kundi nag-alagad lamang sa ilang kaugalingong tiyan. So sa next episode naman po nato nya manubag gihapon ta sa mga tawag ini mga videos or nga ipadala sa tua ug tagaan natong pagtin-aw subay sa atong pagtuong nga Katoliko. Kato lang una, Ave Maria, Viva Cristo Rey.